picturean na bebe. Okay. Picturean ba? Nginaon na nagbuhat ay Lono dayon sa mainit na mantika. Nagbila pong isa na share. 45. Laki siguro niyan. Nakita niyo naman ang pinit ito. Huwag nyo kayong tanong-tanong. Sila po naka gramo sir. Nung imong gibuhat sir, lingin-lingin. Meatballs bula-bula. 150 grams 150 per bottle. Per butter na. Wala ka na kung butilya ba? Per pieces. Nga naon paglingin. Simple lang. Testing di ba? Kamao ba ka? Ganyan lang. Meatballs. Tanaw na to ang finish. Yan ang finish. Ready to eat na na.